Gikumpirma karon ni Benguet MPS Chief Police Major Peter Camsol Jr. nga nakabsan sa kinabuhi si kanhi DPWH kon Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral. Nakaplagan nga wala na'y panimuot kilid sa Bued River sa Tuba, Benguet. Sa report sa Benguet Provincial Police Office o base sa salaysay sa iyang driver, nagbiyahe sila sa Cannon Road padulong sa La Union. Sa dihang Mipanaw si Cabral mga alas 3 sa takna sa kahaponon. Ipapauli kuno matod siya ni Cabral maong mihapit usa siya sa usa ka gasolinahan duol sa maong lugar. Apan sa iyang pagbalik bandang alas 5 sa hapon, wala na niya nakit-i si Cabral. Ingon man wala sab sa Ion Hotel sa Baguio City. Tungod niini nakadesisyon siyang mag-report sa View Deck Station 8 sa Baguio City Police Office nga naglusad gilayon og search operation og didto nakaplagan si Cabral alas 8 kagabhion sa kilid sa Bued River nga 20 ngadto 30 ka metro ang kalawmon gikan sa highway. Sa karon padayong ginapalawman sa mga otoridad ang investigasyon sa maong insidente.